and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa? Ha? Unsa na si gusto niyang ipalutaw? Nangita na sa siglaing bagting? Wa siya matrauma sa experience niya o ba ni Jeff nga kalmado naman kay siyang maghisgot ang giingon niyang tao nga motabang kuno niya para siya makaapil sa grupo sa banda? Nakilig kaayo siya kay gipasalikan tingali siya nga himong vocalist. Okay naman na. Basta, klaro lang nga, legit. Istoryahin niya to, my love. Ako siyang ihatag ni mama ang higayon. Kay, nag-ingon man to, nga iya ko na ng buhaton. Ako na lang niyang sigundaan. Hey! Ay, good morning, sweetheart. Dini ka matug? Tako pa lang ka, uy. Sa'yo kong gikuha ni sir dito sa bay, kay doon ako na tayo atuon sa South karon. Ay, husto. Oh, invited ta sa drummer nga si Von kay birthday sa iyang papa nga si Man. Mupauli kay gustong ikauban ang iyang pamilya. Mao nga gisabot ni Von si Eric kamutukar dito ang grupo. Okay. Badi ka sultihin ni Eric? Wa man. Iyan ako gikuha og sayo dito sa amo, kay mularga ko no tag sayo. Kinahalan ko no nga kuyog ko. Wow! Murag na puhit tingali ang paglaom sa kong ikagaw nga nakaila ka, Amaya. Chay, manguyab ka ni sa nimo. Ayaw palipari, kay swerte ka. Shit. Aisa? Nga nung i-off mang gini ang phone? Kisa pa imong gitawagan, ha? Si Amaya, mami. Mangutana unta ko, may plano pa ba siyang mupauli nga hapit naman 12:00 sa gabi eh. Hangtod ka mo na hasol na hinuon. Sige na, pangatog na mo. Pasagding ako nalay mo paabot. Ako na mo abli sa pultahan ko ni Ana siya. Dili ko musugot, anak, ma. Nak. Ma, kinahanglan nga matug na ka. Ayaw lagi pagpuaw kay dili makaayo ni mo. Ayan ako gunahon na agod, Jared. Nganong dili, good. Sige. Kung kinahanglan man kumupahuway og sayo, mausad ka. Maong ang way lalis, sige, mamahuway ta. Guyuron ko na lang tong foam dinhi paingon sa sala, tungod sa pultahan, kay anhira ko dinhi mo higda. Aron kun moabot si Amaya. Ako rin mo abli. Kita yung tuhang mo higda diha sa may pultahan, my love. Wait. Hello, bro? Biin niya. Hello, bro. Sorry, karon pa ko makatawag nga 10 oras na inoon. Sa'yo lang nauli si Amaya, ya sa inyo. Kaya sa pag-agin ako sa ilang studio ganina, ako na lang tawag nga mo mingaw ang palibot. Murag, way tao. Ha? Nagkasiguro ka? Uy, kung mauna, hain maka yung grupo sa banda nga gusto niyang apilan. Hapit mo 12:00 gabi eh. Unya, wa pa may Amaya nga nauli diris bay. Unsa? Maong nagsugod na sad ang kahingawa ni mama. Pero inyong gisuhayan og kontak ang iyang phone. Una sa tanan, bro, mao maggidayon ay akong naunaan. O bisan mismo si Aisa. Pero patay may iyang linya, bro. Pulpida gani sa Amaya eh. Sagdi lang, i-relax lang mo diha kay basig na sila kalit nga imbitasyon o gida si Amaya. Nabatapas mama ni mo? Magigsulti ko, be. Kadiyot, bro, ha? Ma? Si Roy! Gusto makigsulti ni mo! Hello, Dong, Roy. Good evening, tita. Good evening, Dong. Naunsa naman sad ning amiga ni mo, Dong, uy. Nalain naman sad ang timpla. Roy, gikulbaan ko. Dili ko gusto mo bati ni ini. Pero ambot ba? Di manggit ko makalikay. Tita, ayaw ka stress. Unsaon man, dili ko makalikay, Dong. Ug nahadlok ko, Roy. Nahadlok ko.
Dalia, ayaw dahil pa si magkibati. Naibaw kong lingkod ka. Di ka daling mapukan kung kahandlok ng hisgutan. Pagkipatuki ang iyong gibati karon tita. Ayaw pa daog sa kahuyang. Just think positive. Abi mo dong, gikasab-an akong kaugalingon. Natarog na sab ko tungod lang kay wa pa mauli sa Amaya karon. Pero dong di man tingali mo makabasol na ako. Tungod kay inahan ko. Og atong nahibaw-an nga dili tiaw ang kinabuhi nga naagian ni Amaya. Uban ni atong taw nga mangingilad. Maong dili gid ko makalikay. Mubati gid ko kahingawak ang Amaya, Roy. Pagkadali yung patuhuon bataa, Pagkadali ra yung isod sa bulsa. Di na ko gustong mausab pa kadtong iyang naagian, Roy. Ipadayon ang pagpangaliw po sa Ginoo nga dili unta mapasagdan si Amaya, tita. Og ayaw ka balaka, kay suwayan akong balik dito sa ilang studio. Kung to ang magaling sa Amaya dito, daomi tita. Nga dili ko mabiya dito kung di na ako siya bada para mo pauli diha sa inyo. Salamat, Roy. Salamat. Sure, uy. Ayaw kong ingna nga buhat to kagyon sa ilang studio. Moadto gid ko. Mamasin ko. Basig na gidi ay. Di ko gusto nga mapakya sa gilauman sa imong inahan, bro. Mula ka nga, 10 oras na. Ay kumpiyansa, bro. Naibaw kong dili kayo sindi sa sitwasyon ron sa atong panahon. Nagladlad na gid, bro. Sa dakong kasayon ang mga taong badlungos katilingban. Ato ng lihayan. Ibaw ko. Mayag ka bala ka. Kaya di ko mo kumpiyansa. Ipaniguro na ko nimo, bro. Nga kung mabalitaan man gani nimo ugma nga nakakita kong inkwentro, dili ako mo'y nakulatahan. Kung dili, ako'y nakakulata. Amaw tawhan na. Iyang isugal ang iyang kinabuhi? Tungod lang sa soberbiyang Amaya? Ngano? Lihayan ka siya sa bala? Kung mauna ni itira siyang maengkwentro? Maunta na akong ipasidaan niya pero dali naman kayo siyang naka-off siyang cellphone. Bisag unsaon, abusada gid kayo ni Samaya. Lami ra kayo paminaon ang mga silutihan o mga saad nga dili na mo usab kung naa siyas ka sakit. Pero kung wa gani bation, tuwa. Mukarag na dayon. Huwag tigmanan. Mauna. Ay, may pagkahumok sa gitog ilong bayhana. Og dako kay pagsalig siyang hitsura. Assuming kaayo. Feeler. O sige di ang pagtuo nga. Tinud-on gid siya lalaki. Kay gwapa siya. Ambot. Makig-sit down ko niya. Wow! Ha? Moinom di ay ka, ha? Ipainom magikaning bino nga imong gidadin ni sa atong lamisa. Oh yeah, pero ay, ambot si Eric bitaw mo ay nagsugo na ko pag pakuha na aron dat undi sa tong lamisa para malingaw ta while nakiktabi pa siya sa papa ni Von. Okay. So, dili ka niyo sikan. Kung dili ato kining pahimuslan. Yeah, sure, sweetheart. Kaysa pagka tinuod lang gid no, taod-taod na sad gyud nga wa mabasa ni akong tutunlan og bino. Maong nalipay kay ko nga giingnan ko ni Eric nga pwede ta mo inom. Pero, unsa pa niyang plano? Mupauli kita karong gabi una dito sa syudad? No. Adto ko ta magtiwas sa usa ka resort. Wow! Yes! Hapit na mo alas 2 sa kadlawon. Ugwa mong gitimik ang palibot ang ilang studio. Naarabasab ka diya magpuyo ang leader sa banda. Tidak ka pagdugay. Pero kung agit ti mailahan nga may tao diya. Maumpauli na lang ko. Pero, ubalik ko sa'yo ugma. Oh. Hey! Oh. Ang sakyanan ko na sa bus ni Amaya. And that's
everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!